Mipadayag og suporta ang mga pribadong sektor ug nagkadaiyang LGU sa Davao ug Soc-Sargen regions nga anaa sa multi-boundary sa Mount Apo alang sa programang nagtinguha nga mapanalipdan ang mga mananap sa Mount Apo. Ani ang report ni Argel, relator. Mismong si Mindanao Development Authority Chair Secretary Maria Belen Acosta ang nipadayag sa iyang kasinatian sa pagsaka sa majestic Mount Apo at sa ipahigayong technical assessment sa Department of Environment and Natural Resources 11 ug Minda ni adtong Marso. Ang trail that we saw while coming up was a different trail when we went down. Kay dili na siya trail. It was mud and really slush nga wala na kay solid ground halos nga matamakan. 378 ka mga species sa mga mananap, 272 avian species ug 800 species sa mga pananom ang anaa sa Mount Apo. Karong tuiga lang, dunay sighting sa wildlife o mga mananap nga sagad mga endangered species sa Mount Apo nga nagpakita. Busa, nagkatapok ang mga opisyal sa DENR, Minda ug local chief executives gikan sa mga LGUs nga multi-boundary sa tiilan sa Mount Apo sa tumo nga mas palig-unon pa ang ilang partnership alang sa pagpreserba ug pagpanalipod sa Mount Apo Wildlife, pinaagi sa pagmugna ug Mount Apo Wildlife Rescue and Conservation Center. Lakip sa proyekto ang paglusad ug animal rescue, conservation and breeding, education and research ug ecotourism. Marami pang available na water feed doon, but we have to know and to regulate the hunting of the same even if the IPs are allowed to hunt. Matud sa Santa Cruz LGU sa Davao del Sur, nga mas pakusgan pa nila ang ilang kampanya sa pag-amuma sa Kinaiyahan, sanglit daghan sa ilang mga residente ang nagsalig sa ecotourism economy. Santa Cruz has continued to persistently manage the environmental protection measures through the partnership with private sectors and government agencies as well. Nagtuo ang mga LGU nga ang pakig-alayon sa stakeholders maoy tubag sa parayong pagpanalipod sa Kinaiyahan. By giving the locals an alternative source of livelihood instead of the traditional means of livelihood, pagkaingin, pagputol sa mga punuan, pagtanom og gulay, paghunting, we give them another source of livelihood that is sustainable. Pag-information dissemination, no, mo dyan ang pinaka-importante dyan sa tanan, no, especially na no, dito sa mga IP areas. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.